Mga kapobre, maayong hapon. Istorya tagamay mga kapobre. Kani bitaw ato ang inabuhi mga kapobre ba. Di man jud kalikayan mga kapobre nga. Basta di jud kalikayan nga bisag unsaon atong likay ba. Nagyoy masugod mga kapobre. Unang di kita magpatad sa anak mga kapobre no. Kutob sa mahimo mga kapobre. Hilom na lang ta mga kapobre, hilom nga na ay sa Ilonggo pa mga kapobre na ginabatyag sa ilalong mga kapobre ba. Hilom na lang ta nga para makaprogramal ta og kanang matinding laban ba mga kapobre mo nang hilom lang ta mga kapobre no. Di lang kita mo unsa ni kani musugal mga kapobre nga hilom lang gyud ta mga kapobre. Hilom ba tahimik nga mapanganib ba mga kapobre. Hanggang dito lang muna ako mga kapobre. Mayong hapon sa tanan.